Sleepless beats. Ang kanon ay kumakita ang yagaw na tong sistema, nagkagubot nga palibot, way insakto nga plastada. Ingana kabati kung masilaw ta sa kwarta, mga garbong gataas di pagansi sa lupad. Kung sikinsa ang tunga di mulingi sa tapad, pasumbingay ni nga punto way gibasi nga edad. Maigo ang maigo kay kinerealidad, gipaagi lang sa kanta aron ni mapaabot. Kay sukad pa ni sa una ug karon nagkasamot ang problema ta sa druga, mura man jug gihikot. Puro bunga ang makita, sige harbis mahinog ang puno ang gahilom, di makita sa lawod. Sige katay ang ugat kay dool man sa lawag, di kapaak ang lamok kay ang kayo galiyab. Huna-huna daw pag-ayo, unsay angay mausab. Ikaw ba ako sila, unsay angay itubag. Naganang pangitabo nga di gyud mahuman, isgutanan lang di pirme kay against man ang uban. Kung si kinsa ang galingkod maupay mabasulan, kining droga galala bisag asa nga lugar. Kasagara ang alaot mga minor gatomar, asa ba kinigagikan nga nun di maakupar. Daghan pod baya galibog anang pag-imbestigar, makakutaw pod sa utok bisag wa ka idukar. Ang bagot-bot sa palibot makabungol na pag-ayo, kinahanglan nga patyon aron lang kini malimpyo. Unsa gyud angay buhaton aron di na ni perwisyo o maabot panahon apsay na og way peligro. Ang tulis dagang patay, uban kay gakatol hilab tunong maunay. Hunahunang hugawan makalugos mo patay, ang kadugo gani mismo kasagara maunay. Maunay usang epekto nga sa utok mo dala, pero ngano man jud ning naghawid aning butanga. Maluoy tahon mo makaguba ni og pamilya, siguro kay negosyo og dali ra pod ang kwarta. Ang uban kay pamahala kay sobra na kalata, ang uban kay di kahawa kay sobra na kaguba. Di tanan akong gipunto, biktima rapod sila. Kausaban nga dako na asa tong pagdala. Naganang pangitabo lisod yun to bagon. Ang nasikwat mga droga hasaman daw paingon, nga nung dili man mahurot mga gagamit sa gawas, tanaw sa ubang tao dilipatas ang batas. Nga nung dili daw mahuman binuhatan nga daotan, puros kahadlok na lang ang sa palibot makitaan. Walay kahadlok mo patay gisapian sa panulay, mga babaeng gipahimuslan pagkahuman gipang patay. Magpakabuta bungol na lang batas na hitabo, mga pamilya nga nawadan mga luha gatulo. Daghan karon ang mga tawong naputo sa kasubo, nasugamak sa kalibutan nakapalibot kay maro. Mulat na ang mga mata pero kailangang ipiyong, kung di mada sa ospital sa simenteryo padulong. Dahon o bato ang gitira aning mga animal, mga tawong may kasing-kasing matawag o kriminal. Naganang